Magtiayon nga big time pusher sa syudad sa Karkar nasikop si Brigadang Alan Tangkawan brigada mo. Brigada Live Report. Kiingon sa kadakanan, ihemplo ang ginikanan sa ilang anak. Sa kalisod o kahamugaway, kasakit o kalipay, ang bana o asawa mag-inunungay. Hangtod asa kini masukod, bisan pa ba ang kasaypanan nga mabuhat sa bana o asawa? Dili pugan aron magkahiusa, tungod lang ba sa gugma, dili kapugan ang maong kasaypanan? Bisan pa ba sa pirsuhan ang padulngan? Sa nagpadayon nga hugot nga kampanya batok sa illegal nga drugas sa dakbayan sa Karkar, malampusong napusasan ang magtiayong gipasanginlan big time pusher. Nahitabo kini sa usa ka bypass operasyon alas 3 sa hapon didto sa sitio San Isidro, Barangay Perelos, dakbayan sa Karkar. Ang nasikop giilang high value target sa kapulisan. Siya si Robert Enhambre, 43 anyos. Sa nasayran na priso na siya kaniadto. Nasikop sab ang iyang asawa nga miunong sa iyang sayop nga panginabuhi nga si Naomi Enhambre, 47 anyos. Ipangdakop sila sa Drug Enforcement Unit sa kapulisan sa dakbayan sa Karkar. Kay ang maong magtiayon kay padayon nga nag-inunungay sa klase nga panginabuhi nga drug pusher. Nasakpitan ang magtiayon og usa ka medium nga putos ug laing tulo ka pakete nga gituhuang shabu nga motimbang sa 2.4 gramos nga mobalor kapin sa 16,000 ka pesos ug gipasaka na ang kasong kalambigitan sa ginadiling drugas. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music News Authority. Larga Brigada.